Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan. Labay pang mahait kay sa espada nga duhay sulab. Ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga huna-huna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. So then, just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path, and the gospel must first be preached to all the nations. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. But be ye doers of the word, not hearers only, deceiving yourselves. My people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. For the word of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God. Therefore, my beloved brethren, be steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord, knowing that your toil is not in vain in the Lord. Be on the alert. Stand firm in the faith. Act like men. Be strong. Let all that you do be done in love. Sa dili pa kita magpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios niining adlaw, gikinahanglan nga mangandam kita sa atong kaugalingon, atong hawason, habwaon nato ang mga dautan, mga sala nga itong nahimo nining adlaw. Sukad ganihang buntag sa pagmata nato hangtod ni gayuna. Kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, busa mando sa Dios mao nga ato kining hinganlan. Ato kining angkunon nga nabuhat nato, ato kining admitihon. This is what we call in English rebound technique. Atong ikumpisal ang atong mga sala. Let us recall unya ato kani hinganlan kayang mando sa Dios diya sa 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apan alang kanimo higala nga wala pay kaluwasan, gi dapit ka, gi awhag ka. Nga unta imong gawiton ka na imong kaugalingong kaubuton sa paghimog desisyon, sa pagdawat kang Ginoo Hesukristo ingon nga imong personal nga manluwas aron ikaw makasalmo sab ning atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilom magampo ta. Let us pray. Bala na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo unes tanan sa imong pagdala kanamo pag-usab niining lugar
aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat o Dios sa maayong panglawas nga imong gihatag kanamo. Imo kami gihiusa aron kami makapadayon sa among pagsibog sa unahan sa among Kristiyanong kinabuhi pinagi sa tuon, pagkat-on, pagtuo, paggamit nini imong mga pulong among pagatun-an ning adlaw. Nagampo kami ang Espiritu Santo magagahom kanamo, magatudlo kanamo sa tanang kamatuoran, ing tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw kanyong tanan mga higala o mga igsoon diyan ni Kristo. Padayon kita sa paghisgot sa atong topic, the dynamic spiritual life of believers. Ang mabulukon, kulbahinam, thrilling, adventurous, fantastic, fabulous, sophisticated, unique nga espirituhanong kinabuhi sa mga magtotoo. Atong ipadayon sa paghisgot ang dugang pagyong mga points of doctrine nga sarang natong ikadugang sa ato ng natigom dinhi sa atong kalag o ato kining ipadayon sa paghisgot. Unas tanan. Diha sa Roma 6:17 ngadto sa 18. Abrihin mong Biblia. Romans 6:17-18. Ang 17 nagaingon, but thanks be to God that though you were slaves of sin, you be, and then padayon kita sa verse 18, and having been freed from sin, you became slaves of righteousness. Unya, ngadto sa Episo 2:8, you have been saved by grace through faith. Nya padayon kana sa versikulo 9, this is not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Colossians 1:12, giving thanks to the Father, who has qualified us to share in the inheritance of the saints in light. Nainumdum ka ba sa paghisgot nato mahitungod og inheritance, panulundon? Kining inheritance dinhi is technically our rewards in eternity. Mao na gyud kini ang atong mga ganti dito na sa eternidad. Now, by the way, una ta mo padayon, kini atong gisgutan nga inheritance, na himo kining unsa klaro nato sa diha nga kita nagatubo ni pulong sa Dios. Kay kining atong inheritance nga dawat, gitagana naman ni sa Dios sukad pas kaniadtong wala pang tanan. Na ang mga benepisyo kaayuhan, usa kini sa mga benepisyo o mga kaayuhan nga atong naangkon being in God's family. Kani atong higayon nga atong idawas Ginoong Jesucristo ingon nga atong personal nga manluwas, nahimo man tang mga anak sa harianong panimalay o nahimong sakop sa harianong panimalay sa Dios. We became members of the royal family of God. So, niyan tong higayon nga na spiritually born again ka into God's family. You were given some outstanding birthday gifts. Kita ang mga magtotoo. Astounding birthday gifts like ang atong ngan family name. Okay? Ang atong family likeness. Ang atong mga pribilehiyo sa atong panimalay. Family intimate access o ang family inheritance. Kaya naman tayo panlundon ingon nga sakop sa maong panimalay. Kaya ang Biblia nag-ingon, since you are His child, His, diha ang Diyos, everything He has belongs to you. Ang tanan nga gipanagihan sa Diyos, naana diha kanim. I mean, it belongs to you. Now, ang bagong tugon tuod, nagahatag kanato og dakong emphasis ngadto sa atong panulundon. Kini nagatugan kanato
My God will meet all your needs according to His glorious riches in Christ Jesus. Philippians 4:19 ka na. Ingon nga mga anak sa Dios, naangko na to kining ingnon ta naambit. We get to share in the family fortune. You see? Dinhi sa kalibutan, gihatagan kita nining giingog riches of His grace, kindness, patience, glory, wisdom, power, and mercy. Apan dito sa eternidad, we will inherit even more. Labaw pa. Nga, si Pablo gani mismo miingon, I want you to realize what a rich and glorious inheritance God has given to His people. Okay? Mao ni ang mga inheritance katong gisgutan. Now, okay. Sa akong ginoon, ingon, while ago, nga, kining maong panulundon, this inheritance din hinging gisgutan, is technically our rewards in eternity. Unsa maning maong matang sa rewards? Mao na ni ang escrow blessings in eternity. Mao na ang atong mga ganti na niya dito. Now, by the way, ang mga ganti nga itong madawad dito sa eternidad, this composes mga purong-purong, mga kanang benepisyo, okay? Mga panalangin, hindi na nimo matugkad. Okay? Padayon ta sa atong gisgutan, may tungod ning inheritance. Okay? Mao na ni nga atong ginaingon nga escrow blessings in eternity. Ang Diyos has provided this to us in antecedent grace. God is the one who gives us the gift of salvation. Diba? Siya ang naghahantag ka nato. Gasa ang kaluwasan. Siya ang nagasupply sa tanan na itong mga kinahanglan according to His riches. Ako naman yung quote kaniya, Philippians 4:19. Okay? My God shall supply all your needs according to His riches and glory in Christ Jesus. Now, note the word qualified as in Colossians 1:12. Kining maong qualification only happens diha sa point of kanang salvation. This qualification only happens at the point of salvation. O kining maong qualification alang kanato mga magtutuo to be able to share pag-ambit nining maong panulundon sa mga binalaan in light is when they reach capacity to receive the rewards in eternity. Nainomdong ka ba niya atong gisgutan na pipila na karong kasimana nga ang atong escrow blessings are kept gipundo in escrow. Okay? Kaya kining escrow, gitandi man lang ni kining mao man ni common kayo mga escrow din sa Amerika nga. May tungod kini sa pagpanag-iya o balay baron, property baron, in escrow. Nagkaroon, gitandi na to spiritually, in the spiritual realm, gitandi na to nga ang magapundo ni mo si Ginoong Jesucristo. O sa panahon nga kitang mga magtutuo makakabot na niya ng dapit nga mo itong tumong common goal nato. Ang tumong natong tanang mga magtutuo mao ang pag-abot niya ng ang nga ginganlan nato spiritual maturity. Okay? Kay mao na kana ang kinatumyan. Okay, nahinomdom ka sa tulo ka levels of spiritual growth. Ang una, baby believer, and then adolescent believer, and then mature believer. Mao ni nga atong common goal. Mao ni nga atong tumong natong tanang mga magtutuo. See? Na unsaon to pagkabot? Na mao lagi ni nga atong sige og emphasize nimo nga kini nga atong gibuhat usa kini sa pagi. Pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios on a daily basis. Dili kay siniman na lagi binuano. Tinuy kun dili
adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Unya di lang kay magtuon kay studying God's word is one thing, but believing and embracing and using, applying the word of God is another thing. Basta mao na nga ang daog nini mao nga ikaw makakabot di lang kay tun-an kundi imong tuuhan, imong di ba nga itong kanunay balik-balik din ikaw mo tuo, mo kanang dawat, mo hangop, mo kanang gakos. Of course, atong gakso ng puno sige, mauna niya atong kinabuhi, ingon nga mga magtutuo. You see? Because ang mundo sa Diyos mismo, saturate your mind with the Word of God. Kaya ang inyong hunahuna nga mga katawhan, okay? Mga sakop niyang kaliwatan sa tao, ang inyong mga hunahuna, mga tinawhanon, kalibutanon. Man ang Diyos, buot nga kana, hawason kana, o habwaon kana, okay? Flush them out. Unya, pulihan sa mga hunahuna sa Diyos. Isaiah 55:8 and 9, unsa? My thoughts are not your thoughts, my ways are not your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Na. Divine viewpoint kana mga una sa Dios. 1 Corinthians 2:16 po, mind of Christ. Huna-huna ni Ginoong Jesucristo. Sa atong pagtuon nini, mao na ni atong gihimo. This is the process of reaching our spiritual goal, which is spiritual maturity. Inumdum ka? Spiritual maturity is the stage where you can have capacity for life, capacity for blessings, capacity for love, na nakay katakos. Nindot ng imong unsa. Pagkinabuhi, bisan pagtaliwa sa mga kanang mga pagsuway, mga pagpiit, kapitos, unsa na, kauswagan ba na o kanang kalisdanan ba na? Everything is okay. Why? Because you have the capacity to handle things in life. You have the capacity for life. Namaw na. Kunya, inigkamot ni mo niya na. Then, bubuan na ta sa Diyos sa iyang unsa. Panalangin. Kaya na naman tayo katakos. Numdong ka, kanunay na itong ihimplo ni sa mas bata nga. Gamay, 5 anyos bron, 4 anyos, tagaan mo nag-unsa. Labihang ninduta nga mga gasa o palalitan imong palitan og labihang dakong auto. Labihang lami ang mahal kayong auto. Ano yung pangutana? Nabi katakos ng bata. 4 years old, 5 years old, nabi katakos sa pag-enjoy ni anak. Wala. Wala pa man siya katakos. No capacity to enjoy. Tingali mo enjoy ng bata, kuha na siya kung sa bato, baron o kung sa kanang martilyo, baron yung buko na mo, enjoy pa siya. Na mo na. Maupuligit pagtandi na to, natong mga magtutuo. Mientras wapa ito magkakabot niya ng maong atong tumong, common goal, spiritual maturity, watay capacity. Na ang uban po, lagi na pa gani sa baby believer pa gani, na pa sila adolescent believer, magsigig, ampo, Diyos, tagay ko nini. Unsa ang paghantag sa Diyos, wapa magkakapacity. Kaya tingali, og bubuan kag panlangin sa Diyos, nga wapa kapacity, unsa may tabo ni mo? Miserable ka. Miserable pa rin na sa patang gamay. Iwa man siya kapasiti. Wa patay katakos. Buot sa Diyos nga makakabuot kita niya ng dapit niya ng atong level, spiritual level, growth level, spiritual maturity. Aron makabubo na siya sa iyang unsa. Mo naging unog. Escrow blessings in time. Nining panahon. Kanya unsa to atong ulagway nimo through the grace pipeline, mububo na sa Diyos yung panalangin diha iyang ipadahili diha sa grace pipeline, mo ambog ngadto sa unsa
pagkamatarong sa Dios nga gisulob sa Dios diha nimo. Dili ra ba ikaw ang gibubuan? It is God's perfect righteousness nga gi-impute na diha nimo. Mao nay bubuan sa Dios. Ikaw, of course, mo enjoy ka kay na naman kay capacity niya ng pagbubo na sa Dios. Kay you are qualified na. You are able to enjoy. Unya niya nang higayon na nga mo enjoy na ka sa mga panalangin sa Diyos, diha ni mo mahimaya ang Diyos. Kasabot ka? Mauna ang bahin nga mahimaya na to ang Diyos. We can glorify God. That's the point of glorifying God. Kaya mo ingon mga Diyos, maayo ang akong anak. Nagpahimos yun siya. Huwag nakakabot siya. Ako siyang bubuan nini. Mauna, nga kaning atong gihisgutan nga mga kanang qualification, kining qualification atong gihisgutan to receive God's blessings na only happens at the point of salvation. Nga itong pagka-qualified. Ang sunod nga qualification, alang ka na itong mga magtutuo to be able to share in the inheritance of the saints in light. Mao ang sa ato ng pagkabot lagi sa capacity to receive the reward in eternity. Question. Unsa may but pasabot nining marvelous light? Unsa may but pasabot? Tubag? Bahin kini sa qualification nimo nga magtutuo. This is part of your qualification. All believers are saints. Inumdum ka? Itang tanang mga magtutuo ni Ginoong Hesukristo are declared saints. Well, in lang general term is santos. Apan, ang tinuod gyud doctrinally, it's binalaan. Kitang mga magtutuo binalaan. Unsa may nakabalaan nato? Ang mga benefisyong gihatag sa Dios kanato nga ikaw gisuluban ka na og perfect righteousness sa Dios, ikaw gihatagan ng eternal life, ang imong nga gilista na dito sa Lamb's Book of Life. Unsa, gisiliyuhan ka na sa Espiritu Santo. Unsa, nahimo ka ng anak sa Dios, a child of God. Nahimo ka ng sakop sa reanong panimalay sa Dios. All of this benefits, mga kaayuhan. So, kitang mga magtutuo are saints. Salmo 119:105, your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Diyan sa New Testament, 2 Corinthians 4:6, for God who said, light shall shine out of darkness, maupod ni siya, has shown in our hearts to give the light of the knowledge of the glory of God in the face of Christ. Apan sa Old Testament, sa daang pagigsaan, diya sa Genesis 1:3, then God said, let there be light. Diba? May ingon ang Diyos. Now, anto na punta sa New Testament, Colossians 3:15, let the peace of Christ rule in your hearts. Ang peace diha is irene. Ang rule diha, paharia. Ito naman yung gisgutan last time. Now, kitang mga magtutuo have acquired this peace ato kining naangkon, kining mong kalinaw, sa diyang naluwas kita at the point of salvation. Gikan yan ang punto ha, believers continue to take in Bible doctrine, padayon, sa pagtuon sa pulong sa Diyos, gikan na og unsa. Sunod, sa mando sa Diyos sa 2 Peter 3:18, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Now, okay, talking about light. Remember when the Lord Jesus Christ said, I am the light of the world? Ako mao ang kahayag, ang suga sa kalibutan. Ingon nga mga magtutuo, as believers, our Lord said to us, you are supposed to be the reflector of this light. Unsa man gyud ning light, ang gisgutan din
This light is eternal life. Kinabuhing wala na'y katapusan. Diya sa Genesis 1:1, in the beginning, God created the heavens and the earth. Verse 2, the earth was formless, forma, and void, and darkness was over the surface of the deep, and the Spirit of God was moving over the surface of the waters. Verse 3, then God said, let there be light, and there was light. Kining let there be light, this talks about plurality. Verse 2, mao na ni ang restoration, done and performed by God the Holy Spirit. Verse 3, the God who said, let there be light, mao ra gihapon kining Dios nga mao'y naga-restore sa atong kalag sa diha nga kita naluwas. It's the same God who restores our soul at the moment of salvation. 2 Corinthians 4:6, for God who said, light shall shine out of darkness, is the one who has shone in our hearts. Matthew 5:16, let your light shine before men in such a way that they may see your good works and glorify your Father who is in heaven. Ang tanan is dayag at the light. Kung na gani kahayag, dayag ang tanan, klaro kayo ang tanan, kay hayag man. Okay? Everything is visible at the light. Ephesians 5:13, but all things become visible. All things become visible. Now, there's a John 3:20-21. There's a verse 21. For everyone who does evil hates the light, and does not come to the light for fear that his deeds will be exposed. Verse 21, but he who practices the truth comes to the light, so that his deeds may be manifested as having been wrought in God. Now, atong isugutan, let's talk more about light. In Psalms 190 and 105, ato maning kanunay ginabasa, your word is a lamp unto my feet and a light to my path. Proverbs 3:5-6 pod unsay isulti. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge him, and he shall direct your paths. Na katong hisgutan sa Psalm 119:5 naghisgot and a light to my path, sa imong alagianan. Verse 106 sa Psalm 119, kini nagapatinaw how to acquire this light. Unsaon to pag angkon nining maong kahayag. It says, I have sworn, and I will confirm it, that I will keep your righteous ordinances. Okay? Verse 107-110, basahan diha ang sunod niya na. Okay, 107, verse 107, I am exceedingly afflicted. Revive me, O Lord, according to your word. Then verse 108, O accept. Verse 109, my life is continually in my hand. Ang my life diha physical. Verse 110, the wicked have laid a snare for me. Kining wicked in is people testing. Principle. In the midst of trials in life, taliwa sa mga pagsuway sa kinabuhi, you have no problem. Wa kay problema. Ngano? Tungod kay ang Dios anaani naanay mga unsa kasulbaran, mga solusyon yan ang imong mga suliran. Kanang mga solusyon na mao kana ang light, mao kana ang kahayag, kalamdag. So remember the principle. Unsa tong prinsipyo nga kanunay natong balik-balik dinhi? Human solution is no solution. Only divine solution is the real, genuine solution.
Ayaw na nakalimti. Kaya may nung danon ka ng maong prinsipyo. Kaya kung magsulbad-sulbad kasi mong problema sa mga tinawhanon, kinalibutanon nga pagsulbad, di na solusyon. Kaya ang human solution is no solution. Only divine solution. May tinuod, matuod nga unsa solusyon, kasulbaran. Verse 111, I have inherited your testimonies forever, for they are the joy of my heart. Verse 112, I have inclined my heart to perform your statutes forever, even to the end. Okay? Nabalik na punta sa Colosas 3:15. Colossians 3:15, let the peace of Christ rule in your hearts, to which indeed you are called in one body, and be thankful. Now, inumdumi ang napo ka mga paagi sa pagsulbad sa atong mga suliran. Okay? God's 10 problem-solving devices. Ephesians 1:3, it says there, blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in the heavenly places in Christ. Now, kining every spiritual blessing gagisgutan sa Episo 1:3, mao ni ang atong giingon og portfolio of invisible assets. Okay? Portfolio of invisible assets. O kining maong spiritual blessing nga gisgutan din is part of God's grace provision for every believer. Ngari sa matag magtutuo. Kaya binimo, minumdong ka ba sa definition sa Christian way of life? It is a supernatural way of life. And as such, it demands a supernatural way of execution. O, ayaw na po di kalimti. 2 Corinto 5:7, we live by faith, not by sight. Now, kasagaran sa mga epistles ni Pablo, Pauline epistles, kining Pauline epistles, bahin dito sa Corinthians, Ephesians, Thessalonians, etc., kini nagahatag og empasiya, living by faith, not by sight. Nga naman. Because we know what happened to Paul on his Damascus way. Nanumdong ka? Samtang dito siya nag-aagi sa dalan sa Damascus. Ano siya nitabo niya? He was struck by God by making him blind. Gibutaan to si Saul pamanto. Pamanto siya mahimong Paul. So, it was sight. That's the focus here. Ang pananaw. So, we live by faith, not by sight. 2 Corinthians 5:7. Mao ni atong hinumduman, atong nitabo ni Pablo. Nahimo na lang siyang Pablo pagkahimo na niyang Kristohanon. Okay? Hebrews 11:1, faith is the substance of things hoped for, the conviction of things not seen. Colossians 1:12, give thanks to the Father who has qualified us to share in the inheritance of the saints in light. Na po'y kanang kahayag. Psalm 119:105, your word is a lamp to my feet and a light to my path. Light, kahayag, kalamdag, suga. Verse 106, I have sworn and I will confirm it, that I will keep your righteous ordinances. Verse 107, I am exceedingly afflicted. Revive me, O Lord, according to your word. Verse 108, O accept the free will offerings of my mouth, O Lord. Verse 109, padayon ta sa verse 109, my life is continually in my hand, yet I do not forget your law. Verse 110, the wicked have I laid a snare for me, yet I have not gone astray from your precepts. Verse 111,
I have inherited your testimonies forever, for they are the joy of my heart. Verse 112, I have inclined my heart to perform your statutes forever, even to the end. So, Colossians 3:15 again, let the peace of Christ rule in your hearts. Irene, peace, kalinaw. Ang rule diha is paharia. Verse 16, let the word of Christ richly dwell within you with all wisdom, all applications of God's truths kini. Okay? Aletheia, wisdom, with all wisdom teaching and admonishing one another with psalms and hymns and spiritual songs, singing with thankfulness in your hearts to God. Kining word of Christ din his verse 16. This is what motivates every believer in his or her life. Why? Nga naman. Tungod kay si Kristo, tinuod naman sa iyang kinabuhi. He is now real in his or her life. That's why. Let us always remember, angay nato ning hinumduman kanunay, that all believers will face Christ during the evaluation time. Ano sa man eh? Kining evaluation time nga may tabo, doctrinally and technically called the judgment seat of Christ. Actually, dili ni paghukom. Pag-evaluate sa atong unsa. Mga binuhatan din sa kalimutan. All of our works, both human and divine, are going to be evaluated. Himuan kinig pagtasal. Manay binisaya ng evaluation time. Pagtasal. Og nahibaw na ta nga, human good works, tawhanong mga maing buhat, kinigi pagkasama kini sa kahoy, kogon ug dagami. They're going to be burned. Nanan sa 1 Corinto 3:12. Og ang divine good works, mga Diyos nun nga mga binuhatan, kini gipagkasama kini sa unsa kanang pilak, bulawan ug mga malong mga bato, gold, silver, precious stones. They will stand from being burned. Nagdihapon ka na sa 1 Corinto 3:12. Maura ang magpabilin kining maong mga mayong binuhatan. Maura magbilin. Maura na that will not burn. You see? Katong kahoy, kugon ug dagami mo, ito mo silaob. See? Hug maugdaw. So, kaning divine good works, this kind of good is the only good works that are rewardable. Maura kani ang kadang magantihan. Ang kadtong wood, hay, stubble dire. They are equivalent to nothing. Why bili? So 1 Corinthians 3:10, according to the grace of God which was given to me, like a wise master builder, I laid a foundation, and another is building on it. But each man must be careful how he builds on it. Verse 11, for no man can lay a foundation other than the one which is laid, which is Jesus Christ. Verse 12, now if any man builds on the foundation gold, silver, precious stones, wood, hay, straw. Verse 13, remember again, God's word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Psalm 119, 105. Living in the light, ang pasabot nini. Living in the light means living our life as unto the Lord. Kasabot ka? Kaya ang pulong sa Diyos is now real to our life as Christians. Supposed to be. Kung ikaw pinadayunon, malahutayon, makugihon, sa imong pagtuon sa pulong sa Diyos. See? Na kay gugma, na kay gana, na kay kadasig, na kay kauhaw, na kay tinguha nga mo tubo ka. So,
mao kini ang number 1 nga priority sa imong kinabuhi. Mao nang nahimong tinuod sa imong kinabuhi ang pulong sa Dios. See? It is more real than the food that we are eating. See? Proverbio 2:10. For wisdom will enter your heart, and knowledge will be pleasant to your soul. Versikulo 11, discretion will guard you, understanding will watch over you. Versikulo 12, to deliver you from the way of evil, from the man who speaks perverse things. Versikulo 13, from those who leave the paths of uprighteousness, to walk in the ways, unrighteousness kini. From those who leave the paths of unrighteousness to walk in the ways of darkness. Ang mga magtutuo, kinahanglan unta nga magmapasalamaton sa tanan nga gihimo sa Dios. Grateful for what God has given them, including salvation. Kana unta ang atong pasalamatan sa Dios adlaw-adlaw sa iyang paghatag kanato sa kaluwasan nga way bayad. Imagine, way bayad, gasa kini. Ayaw kalimti ka ng episode 2, 8, 9. We have been saved by grace through faith. This is not of yourselves. It's a gift of God, gasa. Not of works, lest anyone should boast. Pasalamatan na to ang Diyos sa kaluwasan ngayang gihatag ka na to. But we should understand Hebrews chapter 6 verse 9, but beloved, we are convinced of better things concerning you and things that accompany salvation, though we are speaking in this way. Colossians 3:15 again, let the peace, irene of Christ, rule pahariya. Kitang mga magtutuo are elected. Hinundong ka? Pinili o predestined o kita bahin na sa lawas ni Ginoong Hesukristo. We are part of the body of Christ. Kitang tagsa-tagsa ka na itong mga magtutuo dinhi sa panahon sa simbahan in the church age. Ana atay spiritual gift nga gihatag sa kinsa naghatag? Dios Espiritu Santo. Dihang higayuna nga imong gidawat sa Kristo imong manluwas, diha-diha po dungan giatagan ka Espiritu Santo din ang espirituhanong gasa. Ug kanang maong gasa imo lang nang maalinggatan, imo kanang maklaro sa diha nga ikaw nagatubo sa pulong sa Dios. Kaya wa po ka magtubo, di po na nimo maalinggatan, di po na nimo maunsa mamatikdan. You don't realize it, you see. So we have been given spiritual gift. Each believer, tanan. Why exemption? Kitang tanang mga magtugihatagan ng spiritual gift. That spiritual gift can only be discovered and noticed as the believer continues to grow up spiritually. Kung di ka magtubo, nganong di man po ka magtubo? Sige na buta nagbalik-balik dito murag gariwain ba? Wa ka magtubo tungod kay sa negatibo ka man sa pagtuon. Wa man kay gana lagi, wa kay kaikag, wa kay kainit, wa kay sa tinguha nga motubo, wa kay gugma. So mao nang kanunay lang kang balibad o mangita kag balibad, awa ko'y panahon na busy ko. Unsa pa? So, that spiritual gift, anhara ni mo malinggati, mamatikdi sa ding ikaw nagatubo na. Ano ka magtubo kay wa man kay gana. Di man ka kanang magkugis pagtuon sa pulo sa Dios. Sama ning atong gibuhat adlaw-adlaw ni ining Bible study through the YouTube. Si grasya kini gihatag sa Dios. Giandam na ni sa Dios sa kaniadtong wapang tanan. Do you realize that? Nakasabot ka ba niya na? Klaro kayo. Giandam na ni, gitaganan ni sa Diyos. Wa pa niya buhatan ng tanan. Wa pa niya kalibutan, wa pa ka, wa pagod.
O pa ning exist, siya ra ang Dios. Giandam na ni sa Dios. Kining tanang mga benepisyo, kaayuhan, mga panalangin, giandam na ni sa Dios. 1 Corinthians 1:4-5, verse 4, I thank my God always concerning you for the grace of God. Verse 5, that in everything you were enriched in Him. Ephesians 5:1, therefore, be imitators of God as beloved children. Maawaton kamo sa Dios. Ingon nga, hinigugma, pinalanggang mga anak. Ephesians 5:1. O, unsa man gyud ang makapahimong klaro o tataw o tinuod sa atong kinabuhi. Unsa man gyud ang source ingnon ta? What really is the source of making God real in our life? Unsa man? Dili mahimo og ingnon ta musulti ka lang tinuod naman ang Dios sa akong kinabuhi ba? Apan sa tinuuray. Unsa man gyud ang tinubdan nga mahimong tinuod real ang Dios sa imong kinabuhi. Tubag, only metabolize Bible doctrine. Maura. Dili lang kay magtuon-tuon lang ang kutob. Dili kay tunan na nimo, imo nang unsa. Katunan, of course, tunan, katunan, tuuhan. You see? You believe what you are learning. Tuuhan, hangpon, man ning gigamit ni kanunay hangpon, mo hangop. Panay ko bata nga mo hinangop siyang ginikanan mo, hangop, na hinangop. O mo pag yung gakson, human ka, kay nahinangop ko man, imo ang gakson. O na itong gigamit ni mga pulungang binisaya. Hangtod nga maklaro ginani mo. Tunan, katunan, tuuhan, hangpon, gaksod ang pulo sa Dios. Niyan ang mga puntuha, ang Dios Espiritu Santo mo, unsa? Mugaling na niya na. Iya ka ng himuong tinuod diha. Namo na nagingan og metabolize Bible doctrine. Metabolize. Pero ano na sa metabolism sa atong physical nga kahimtang nga mga tao? Metabolism. Nga magaling. Mo lagi na akong gigamit nga pulong magaling. Unsa imong gikaon, luto, unsa na, karne, isda, unsa na diya, utan, unsa na. Nikaon nimo muhog diya sa imong estomago. O naman kay mahimo niya na, igo man lang itong imong giton, o ang Diyos na mo himo, mulihok niya na. You see, that's grace. Kasabot ka. Mo na yun sa ibot, pasabot sa grace. Lihok sa Diyos. Igo rakang, unsa, mudawat. Mo ni grasya. So, only metabolized Bible doctrine is the source of making God real to our life. Now, kaningan lang na to post-salvation epistemological rehabilitation is what believers need to repeat and repeat and repeat to take in. Unsa may tuyo nini? For the purpose of fulfilling the principle, unsa tong prinsipyo? Ang kapaspason sa atong pagkaton kinahanglan mo labaw pa sa kapaspason sa atong pagkalimot. The rate of learning should exceed the rate of forgetting. Mao ka na. Mao nang sige na itong balik-balik, subli-subli. Hantod nga unsa, mahimo na yung tinuod sa atong kinabuhi. Colossians 3:16, let the word of Christ richly dwell within you, with all wisdom, teaching and admonishing one another with psalms and hymns and spiritual songs, singing with thankfulness in your hearts to God. Nakining dwell, okay, let the word of Christ richly dwell. Ang original nga pulong nini is inoiko. Inoiko.
inoy kuo, dwell, isip mo but pasabot, o kining richly is precious. Ang precious, adunahan, maadunahan, o mao ni treasure. Okay? 2 Timothy 1:14, guard, okay? Through the Holy Spirit who dwells in us, the treasure which has been entrusted to you. Guard. Kanang, isa maning guard. Bantay. Okay? Ino na lang nato. Pinaagi sa Espiritu Santo who dwells in us. The treasure. Guard it. Bantay. Kupti na. Di gina na maunsa. Dili na agaw. Huwag makaagaw. Huwag makalabni niya na. Guard through the Holy Spirit who dwells in us the treasure which has been entrusted to you. Colossians 3:16 again. Let the word of Christ richly dwell within you with all wisdom, teaching and admonishing one another with psalms and hymns and spiritual songs, singing with thankfulness in your hearts to God. Now, kining with all wisdom. Oh, by the way, the kining word, of course, the Bible doctrine nga atong gitunan. Og richly, madagayaon. Precious, kining richly, valuable. Nako kayong bili, bugat ang bili. Let the word of Christ richly dwell within you with all wisdom. Its connection is a prepositional phrase, din eh? With all wisdom. Okay? Now, 1 John 2:16-17, verse 16. For all that is in the world, the lust of the flesh, and the lust of the eyes, and the boastful pride of life is not from the Father, but is from the world. Verse 17, the world is passing away. Now, polytheuma, mao kini ang Greek word, polytheuma, we are in this world, but we are now citizens of heaven. Tinood. Niya, pataning kalibutan na, nagalakaw-lakaw patanin ni, nagkinabuhi patadin ni, apan kita mga lungsurano nas langit. O na kanunay natong hatag o emphasis sa mga manambong sa mga evangelistic rally dito sa Pilipinas. Sa among pagsuroy dito sa mga eskwelahan, mga barangay baron o mga hugpong sa mga kanang sa lungsod baron o mga out of school youths, sa mga priso, mga binilanggo o mga kanang bisag mga unbelievers, okay, mga eskwelahan, elementarya, high school, mga colleges, sa universities, mo na nga adto sa mga isla, mo na nga itong evangelism dito. Okay? Ang Vic Balbido Evangelistic Ministry dito. O inabagan ka na sa taga Grace Christian Church, mo na nga itong buhat dito. O kanunay ginatong emphasize diha nga kadtong midawat na sa kaluwasan. Mora na ang closing bahin sa evangelism. Mao nang pangutanon na tutong nanambong kinsang midawat na sa kaluwasan. Akong pangutanon sila karon kay midawat ninyo sa Ginoong Jesucristo nga inyong maluluwas, kamo luwas na. Okay? Ana naman mo'y kaluwasan, taga-diin naman mo. Niya pumunta sa kalibutan, pero unsa man ang inyong citizenship. Manubag dayon, bisa mga bata. Tagalangit na mi. Tinood na. Tagalangit na kung ikaw nakadawat na sa kaluwasan. Philippians 3:20. Mao na ihisgutan diha. Philippians 3:20 nga ang tanang mga magtotoo sa tibuok kalibutan, mga lungsurano na, mga citizens of heaven na. See? Andam na ang imong visa dito. Andam na ang imong, di lang kay green card, visa, tanan. Andam na. Gitagan na gani kag house and lot.
Kita mga magtotoo. See? Ito ay mga mansyon giandam na dito. Taghuwat rin na itong kinabuhi ng kalimutan na. Taghuwat. Fleeting. See? Ay tingaling uban may gusto siyang magkinabuhi pang maabot pag 100. Tagsara may makaabot karong 100 yun. Pilar na ka maihapra. How short life is. Mubo. See? Besa magkinabuhi sobra 100 na may uban. Okay? That is how short is that as compared to eternity? Sa imo ng kinabuhi dito sa eternidad, hangtod sa wala na'y katapusan. Sa tanang kalipay. Okay? Tanang hudyaka dito, tanang kalamdag dito. Psalm 16:11 o sige sulti. In your presence are the fullness of happiness. Na. So, balik na po sa Colossians 3:15, let the peace of Christ rule in your hearts. Peace, irene. Rule, paharia. Ang kanang maong kalinaw. Kanang kalinaw ni Kristo paharia diha sa inyong mga kasing-kasing. Verse 16, let the word of Christ dwell in you richly, in all wisdom. Dwell, papuya. Kanang pulong ni Kristo diha, very valuable to us. Labihan sa pagka mahinungdanon. Kabugat sa iyang bili. Ephesians 1:3, spiritual assets in the heavenly places that we have been blessed as believers. Hebrews 11:1, faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. By the way, balik ragutan na itong versikulo 16 sa Colossians 3. Let the word of Christ dwell in you richly, in all wisdom, teaching. Kining teaching diha, didasko. Mao kani ang Griego nga pulong didasko. Teaching, pagtudlo. And admonishing. Kining admonishing, notiteo. Noteteo. To admonish someone who did something wrong. You see? Admonishing one another with psalms and hymns. Sa mga salmo o sa mga alawiton. Now, Colossians 3:16 again. Let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom, teaching, didasko, teaching method, situation depicting a formal setting. Teaching. Kaya kini kong didasko, teaching method. Ang didaskalos, okay? Teacher, ang sabot. Ang didaskalia, mo ni subject matter nga gitudlo. Okay? Kung balikon, ang didasko, mo kini ang teaching method, ang paagi sa pagtudlo. Kini bang method and situation depicting a formal setting. Okay? Mao ni didasko. Ang didaskalos mao nang magtutudlo. Whereas ang didaskalia mao kana ang topic, subject matter nga gitudlo. Okay? Now, kitang mga magtutuo, by the way, are taught and admonished by God's word to move forward in our spiritual growth until we reach the higher ground. That's the other name for spiritual maturity or spiritual adulthood stage. Spiritual adulthood. Mauna ang higher ground. Now, sa atong pagpadayon sa atong spiritual momentum, let us be reminded nga every time, kada higayon nga kita magtuon sa pulong sa Dios, it's not important just to learn God's word, memorize verses and chapters of it. Dili na dili na maoy anhara kutob nga imo lang ng sag-uhon ka ng mga bersikulo, mga kapitulo, but that the word of God dwell in you richly. Ano nagipasabot diya Colossians 3:16? Dwell. Mupuyo. See? Diha. Richly converted spiritually. Pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. One of the two power options.
Okay. Nainumdum ba ka sa duha ka spiritual skills? Lain kini sa tulo ka spiritual skills po. 2 or 3 spiritual skills unsa? Spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. Kining duha nga spiritual skills nga akong hisgutan. Ang una nini is Bible doctrine. Doktrina sa Biblia. Pulong sa Dios. Ug ang ikaduha, pagpuno sa Espiritu Santo. Feeling of the Holy Spirit. So, again, number 1, Bible doctrine. Number 2, feeling of the Holy Spirit. Now, mangutan na rago ko nimo. When can a thing, anything, become something of value to you? Kung marikon, when can a thing, bisag unsahang butang, become something of value to you? Tubag? Tubag, when that thing is so necessary, so indispensable to you. So much so, nga kung wala ka na, you would think you cannot live without it. Understand? Sabtan mo? So, kanusa ang usa ka butang mahimong kadang bililhon alang kanimo. Tubag, sa diha nga kanang maong butang labihan sa pagkaimportante unsa ka indispensable alang kanimo nga kunwa ka na ikaw makaingon nga di ka unsa ka dili ka mabuhi kunwa ka na mao ka na ang buot pasabot. Therefore, God's word should and must be indispensable to the life of every believer. Matag magtotoo. Should and must be valuable and so necessary, so much so, na kung wala ka ng Bible doctrine, kitang mga magtotoo ka na live our spiritual life without it. Ano na, nagmayo? Think and ponder of it. Ikunwa na ang pulong sa Diyos. Wa. Unsa? Miserable nga itong kinabuhi. Bisang kita mga magtotoo na. Magkinabuhi tag parihara gyud sa mga di magtotoo. Maura gyud mo hari sa atong kinabuhi. Dili ng pulong sa Dios kay ikaw negatibo man lagi. See? Colossians 3:17 again, may the word of Christ dwell richly in your hearts in all wisdom, teaching and admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing with grace in your hearts to the Lord. Now, kinahanglan natong hinumduman kanunay. Let us remember always nga ang Kristohanong paagis pagkinabuhi is a spiritual way of life. And as such, it demands supernatural way of execution. Kinatong gibuhat. Supernatural. Dili ni kasarangan, dili ni ordinaryo. Talagsaon ang buot pasabot. Okay? Now, there are 3 commands for every believer who desires to live the Christian way of life. 3. Tulo ka mando. Una, imitate Christ. Awata si Ginoong Jesucristo. Unsa man yung pag-awat? Nag-awat ka pareha, gitsura ng ilang kanunay gipang pintal diha nga. Mao kini si Ginoong Jesucristo bunguton. Unsa na daghan ang ilang mga imagination diha. Hindi man na mahimo, di man na binasihan ang pulong sa Dios. Okay? We believers imitate Christ by metabolizing Bible doctrine through the feeling of the Holy Spirit. Kana ang paagi nga atong maawat sa Ginoong Jesucristo. Kay paminaw, sa atong pag-anam-anam pagtuon sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios, huna-huna sa Dios, huna-huna ni Ginoong Jesucristo. Musud sa atong huna-huna. Ug mao na itong gamiton sa atong paghuna-huna.
resulta unsa buhat nga Dios nun sabta gina og kay kana buhat man ang Dios nun mora na ang pagkahimo nato murag nag-awata sa Dios kaysa diha nga adlaw-adlaw natong pagtuon sa pulong sa Dios mag-anam-anam ra bagyo dugon sa kausab ang atong panan-aw sa kinabuhi mausab kaya ang pulong sa Dios mao ni makausab see any information human in the human realm inform but only the Bible, the Word of God transform sa tao makausab so mausab ang imong pananaw imong outlook in life og magkaanam ra ka makahuluganon meaningful purposeful life with definition munindot na meaningful na kayo ang imong kinabuhi kaniadto murag wala hinungdan murag sa mata nya kinabuhi ng adlaw paggabi tuhog na pod pagkaugma na pod mata mura ba og routine lang ng mga murag why meaning karon kay puno naman kaspulong sa Dios huna-huna sa Dios magkaanam na og awat nimo ang unsa ang atong Dios we are imitating the Lord Jesus Christ ang atong pagtagad sa ubang tao pagtagad sa iyang pulong all of this so ang una nining mando imitate Christ ikaduha have the mind of Christ 1 Corinthians 2:16 but we have the mind of Christ number 3 in everything we do sa bisag unsa atong buhaton in word or deed do it as unto the Lord in the name of the Lord Jesus tanan natong buluhaton okay as unto the Lord in everything we do now ingon nga mga Kristohanon we are now supposed to make 1 John 1:9 and Psalm 32:5 second nature to us. Kinahanglan mas second nature, natural na lang. Sa atong automatic ba? Now, also let's remember that rebound is not a license to sin, by the way. It is a license to serve God. Okay? Ato ning isgutan pagdugang, pag yun may tungod ni rebound. Kaya daghan pag yun maka tuhog ang buot pasabot ni ining rebound. Ato ning isgutan, may nungdanon kaya kini nga ang mando sa Dios nga unta mahimo na kining second nature sa atong kinabuhi ingon nga mga Kristohanon automatic okay na automatic na gumikan kay na puno naman tas pulong sa Dios mando sa Dios po saturate your mind with my word my thinking my thoughts okay din nilang una kita kutob padayon kita ugma o gidapit kag gihapon pagsubay pagsunod sa sumpay ning atong pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw kining atong pagtuon grasya kining atong gipahimoslan dili kita takos niya parang Dios matinumanon sa pag-unsa sangkap kanato niining atong kaligunan sa atong kinabuhing Kristohanon magampo ta. Ama na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo sa imong tudlo ka na dugang pag iyong mga kamaturan. Salamat o Diyos sa imong paggiya ka na mo. Pangata ka na mo may panglawas. Ug nagampo kami o Diyos, ngayon mo kaming dadon din sa makausap pa. Ug aron kami makapadayon sa among spiritual momentum. O kadtong nagadungog ni inihinaot o Diyos nga sila makaamugo unsa ka may nungdanon sa imong mga pulong alang silang kinabuhi labi na sila nga mga Kristohanon kadtong wala pay kaluwasan nga sila madasig makaamugo unsa ka may nungdanon sa ilang kinabuhi alang sa Dios nga unta sila maluwas mahimo usab nga
mahimong sakop sa rianong panimalay nimo Dios. Salamat ing tanan sa ngalan ng Ginoong Kristo among bugtong manuluwas. Amen.